Maayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan. Hapit na gayod ang pagsaulog sa kapistahan sa Birhen sa Regla. Nagsugod na ang atong mga nobinaryo, sugod niya itong Nobyembre 12 hangtod sa Nobyembre 20. O sa Pitsa 21 nining bulana, pagkasaulogon ang atong kapistahan. Mangutana kita, usa man kining kapistahan? Ang kapistahan, una sa tanan, mao ang paghimaya, pagsaulog, pagpasalamat, pagsimba sa Dios. O take note nga ang numero 1 nga pagsaulog sa pista, mao ang pagsimba sa Dios. Mao man nga diha sa simbahang Katoliko, kung magpista, kinahanglan magsaulog sa santos nga misa. Ang kapistahan, usa ka pagpasidungog sa Dios. Kay sa atong pagtulunan, walay mamahimong santos kung walay Dios. Ang Dios lamang ang tinupdan sa pagkasantos, sama sa iyang giingon sa Leviticus 19 versikulo 2, nga miingon siya sa iyang katawhan, pagbalaan kamo, kay ako nga inyong Dios balaan man. Ang Dios lamang ang makahimo sa tawo nga balaan, og ang Dios lamang ang tinupdan nining kabalaan, walay lain. Busa kung magpista kita o pista sa mga santos, ang atong unang gipadayag mao ang pag-ila sa Dios, ang pagsimba sa Dios nga mao'y tinubdan sa kasantos. Ikaduha, ang pagsaulog og pista mao ang pag-ila sa active involvement of the person sa grace of God. Kay ang kabalaan nga gihatag sa Dios ania naman kanato, o kining ania kanato nga kabalaan nagkinahanglan sa atong kaugalingon nga pag-participate in the grace of God. Ang pagpasidungog sa mga santos mao di ay ang pag-ila sa active presence of the grace of God in the life of the saint. Mao kini ang pag-ila nato nga kining mga santos dinasig sa grasya sa Dios naningkamot o gipanalanginan sa Ginoo ang ilang mga paningkamot sa pagpuyo sa kinabuhing balaan. Nakita nato ang kabalaan sa ilang kinabuhi. Busa, ato silang gipasidunggan kay ang mga santos na mahimo man nga atong mga role models, mga faith heroes or heroes of faith nato aron kita madasig sa pagpuyo sa kinabuhi nga balaan. Before kita nahimong gitawag sa paggabalaan, remember, ang mga saints una nang gitawag kay kanato. O sila una na nga nagningkamot sa pagpuyo sa grasya sa Dios, o ang ilang mga panig-ingnan silang balaang kinabuhi magdasig kanato. So una, hinumduman nato kung magsaulog tag kapistahan, mao kini ang pag-ila nga ang tinubdan sa kasantos mao lamang ang Dios. Ikaduha, ang pagsaulog sa kapistahan mao ang pag-ila sa active presence of the grace of God in the life of the saint. Nya, ikatulo, mao kini ang gitawag nato nga paghiusa sa atong kaugalingon uban sa santo nga atong gisaulugan sa kapistahan. Kuyog kita kaniya, siya magdani kanato sa pagsimba, magdani kanato sa pagampo, siya mga liya alang kanato. So ang mga saints mo din sa mga intercessors. So magtaulog kita kapistahan tungod kay kita nagpasalamat sa santos nga atong gipistahan, tungod sa iyang mga panalangin kay nakaangkon man kita sa mga grasya tinabangan sa iyang mga pangaliya. Mao man nga kita bitaw mga Pilipino, kung naay tabang nga ihatag nato, di man kita makalimot sa pagpasalamat. Mayon kita ang magic word sa Pilipino, thank you or salamat kaayo. Mao man nga diha sa mga santos nga atong gidebosyonan, kini mga santos atong pasidunggan at usab pasalamatan tungod kay sa ilang panghama kita nakaangkon sa mga grasya nga atong gikinahanglan. Nya ang pagpasidungog sa mga santos sa ilang kapistahan mao man usab kini ang kahigayunan nga kita magkahiusa o sa atong panagiusa anaa ang salo-salo. Ang salo-salo mao kana ang nindot nga espiritu sa pista. Kay human sa pagsalo-salo sa misa, magsalo-salo kita sa atong mga hikay, sa atong mga panimalay.
Unya sa ingon sa Ginoo nga ang nagpakaon sa mga gigutom, ang nagpainom sa mga nauhaw, ug ang nagpasaka sa mga dumuduong sa ilang panimalay, dili gayud hikalimtan, makadawat gayud sila og ganti. Sa mga kaigsuunan, kini pagsaulog diya sa kapistahan, itong hinumduman nga dako di ay kaayo o kahimuan. O kini sila balansayon sukad pa sa karaang kasabutan hangtod sa bagong kasabutan. Sa karaang kasabutan, dagkong mga higayon nga ang mga natawhan sa Dios nagsaulog og kapistahan. Isugo man gani sa Ginoo ang pagsaulog sa pista sa mga balong-balong, pista sa pagsaylo, ug uban pang mga kapistahan nga importante kaayo alang sa kinabuhi sa mga magtutuo sa Ginoo. Bisan man ang atong Ginoong Hesukristo pag-abot sa New Testament, siya mismo misaulog og nagsaulog og mga piyesta. Mao man nga moadto siya sa templo ang pagsaulog sa pagsaylo o uban pang mga kapistahan nga importante kaayo sa ilang katawhan, sa ilang tinuuhan isip mga Hudiyo. Mga kaigsuunan, naning gamay nga katekismo hinaut-unta nga makasabot kita niining kapistahan. Ug sa panahon sa kapistahan, mga igsuon, mao kini ang atong Grand Thanksgiving. So magpasalamat kita usa sa kapistahan, mao gayud ang atong naandan na ang mga Katoliko, ang mga manimba, ang mga parokyano, ang mga dumuduong, ang mga peregrino gikan sa lain-laing mga lugar mo participate sa misa o muhalad og something is in a form of thanksgiving. So ang atong pagpasalamat sa Dios atong ipakita diha sa atong mga paghalad. Mao man ang mandugan sa Ginoo sa karang kasabutan, mao man nga walay moadto sa balay alampuanan, nga walay dalang halad. Kung ang matag usa magdala og halad, sumala sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo kanila. So, mao kini nga invited ang tanan mga kaigsuonan nga pag-abot sa kapistahan, magkunahon kita sa kaya kong ihalad sa Ginoo sa akong pagpasalamat. So, pwede nga muhalad in kind, pwede nga muhalad in cash, o guban pang mga matang sa inyong nahula-hulaan, inyong ihalad di panahon sa kapistahan. At basta atong hinumduman sa kapistahan, mo kini atong Grand Community Thanksgiving. O kang atong Thanksgiving, ipakita nato diha sa atong pag-participate, sa atong paghalad sa mga butang, sa mga panalangin na atong nadawat. Salamat.